Thanks God nakaabot gid ni diri sa village nga gitawag nga puso. Dili po daya lalim ang pagkatkat ni inyong bukira. Tungod kay usahay sa inyong paglakaw, dili na kamo tingog, maghilom ka na lang. Tungod kay gibati na nimo ang kakapoy. Iagi na lang nimo og smile, aron dili halata nga gikapoy ka. Pero pag abot nimo diri sa village, mawala ang tanan nimo nga kakapoy tungod yung pagkaanindot gid sa mga lugar. Nalipay ko nga naglantaw sa akong mga kauban. Nakasmile na, tungod na kay relax na sila o nakalingkod na pod ang uban. Matod pa sa usa namo kakauban, ang pagapos sa kahoy nakawala daw sa kakapoy. Umay hinanangdan nga ang uban nila nigapos sa kahoy. Ang uban, nag-istorya-istorya sila nga pagkanindot gyud sa mga lugar. Ug matod pa ni Ate Sally, siguro ang nindot dinhi ang mga lalalakin-an lang ang muadto sa ubos aron mopalit sa mga panginahanglan. Kay kung diri daw siya nagpuyo, ang iya ra yung bala ang iyang pababaon kay dili gid ay lalim ang pagkatkat sa bukid. Nga magdala ka og mga bugas ug uban pa ang imong gipangpalit tungod sa kalayo ug sa kalisod sa dalan. Nagpadayon ko sa akong paglakaw ug akong nakita ng ilang mga kabalayan. Nindot lang taon. Gamay rag silingan, dili samad dinhi sa atong dapit nga daghan kitag mga silingan. Siguro malipayon gyud sila. Nga nagpuyo dinhi lugara, dali ra mangayo og asin, puspuro, kalayo sa imong silingan. Naabtan na ako sila Ma'am Bebs, si Jojo nga nakihinabi sa usa ka residente. Malipayon sila nga nakigistorya ni ate. Nangutana ko kung asa ni paingon nga dalan. Akong ilantaw ang mga village pagkanindot gid puy-an. Linaw ang imong panguna-una. Tungod kay gawas kay gamay reg silingan, daghan kang malantawan na magapahinumdum kanimo sa gugma sa Ginoo diha kanimo. Ako makauban tuwa ditong dapita tuwa sila Ate Gaga. Dili man nila madungog ang akong istorya, mao nga nagkapay-kapay ko sa akong kamot. Og nibalos ko sila sa pagkapay-kapay nga nagpasabot nga okay na sila o nakapahulay na usab sila. Ipadayon ko sa akong paglakaw. Samtang ko nagalakaw, ako gyud pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo sa matag usa kanato. Usahay, dili nato ma-appreciate ang gugma sa Ginoo, pero paglantaw pa lang nimo sa kabukiran, sa kapatagan, imo gyud ma-appreciate nga ang gugma sa Ginoo walay katapusan. Hinahinay nag-abot ang mga kabataan. Ang uban, imo makitaan sa ilang panagwan, excited na sila tungod kay nakabalo naman sila nga naa sa school supplies nga naghulat kanila. Aduna nay mga residente nga naa din dapita karon nakalingkod ug ang akong mga kauban sila Ma'am Inday, si Ate Emeline, si Kuya naglingkod na usab karong panahon na. Naani ako niabot na usab ang akong kauban si Sister Fine. And wala akong kabalo sa pod yang gibati, pero nakita na ako malipayon siya, nagunit siya sa cellphone, siguro mag-selfie ni siya sa mga katawhan din dapita. Gitbit-bit nila ang among dalunon. Mga school supplies, bugas, mga noodles, asin, uban pa nga mga sorpresa alang kanila. Malipayon ko nga naglantaw sa mga kabataan. Labi na ako nalantawan ang kabukiran sa unahan. Abi ninyo, unsay labutang sa una-una, pagkanindot po'y aning dapita kung naagid kay kamutihan, kamaisan, kasagingan, aron dili gutman ang imong pamilya.
aron mahimo mong magmalipayon ug labaw sa tanan malipayon mo kung kauban ninyo ang Ginoo sa inyong panimalay. Si Ate Gaga, first time niya nakauban sa ako. Makita nako nga nalipayon kayo siya.